Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ilang Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangalan nga Lester. Hingkod ang pangidaron. Itago na lang sab ang akong address diri sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong apuhan. Kaduha mo gud ni naminyo ang akong lolo. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kas kay nagbabay si lolo ninyo, Lester. O si Kas o babae ma? Nga babaero si lolo? Aw, di gid babaero. Duha naman gud ang iyang naasawa. Ug matag-asawa niya mamatay man. Oh, Mao nang akong gikomedyahan si lolo ninyo nga ay na pagminyo papa oy. Kay kas kay kag babay. Matag-asawa nimo mamatay. Ang akong mama nga una niyang asawa namatay. Og ang ikaduha sa niyang asawa namatay pod. Og basin kung maminyo pa kag katulo o kaupat, mao lang gihapoy mahitabo. og di pa too si lolo ma. Kaya wala naman na siya maminyo ron, human mamatay itong ikaduhan niyang asawa. Ay, tiguang na sad si lolo nimo ay. Pero mas maayo magutunta to mga may paris siya. Aron ba may makatiman niya? Ay sus, kita na rin ati mang lolo ninyo eh. Kaysa maminyo siya, nya di na sad magkasinabot. Ma, kato yung kaduhang asawa ni lolo ba? Si Lola Lilia ba? Okay naman to siya mano. Medyo may pagka-estriktahon sabto. Kay arangan manggod. Gani, siya may tag-iya ng yuta nga atong gipuy-an. Pero madara man ang batasan. Pero lagi magpangikog taoy og dool. Kay may pagka-ekstrikta lagi gamay. Madlok sa bitog kwadto niya ma. Pero, suado mi kaniadto ni Louie ma sa mga bata mami. Ang apo ba sa ikadong asawa ni lolo? Maong makasudsud ko silang bahay ni lolo sa una. Pero ako, Lester, pag minyo gid nako, nilain gid kog puyo eh. Bisan pa og dako og luag kaayo ang bay nilang papa. Kay di ko ganahan anang matag-adlaw tang magbantay sa atong lihok, nga dili ta masayop. Nga naay mga mata nga sigig magbantay nato. Kay ang anak sa ni papa sa ikaduha niyang asawa, si Rolando, na dili man sad nako ikasinabot. Dili mi suod ato. Kay gawas nga lahi-lahi mi og inahan, lalaki sad siya. Igsuon lang mi sa amahan. Maong dili mi suod. Ay, sige na oy. Atuon na nato si lolo nimo. Ihatod na ning iyang gipapalit na tong konsumo niya og ang iyasang tabako. Ay kalimti ha, Lister. Kay sumpay ra ba kuno na sa iyang kinabuhi. Ay, salamat kay nakadagir mong tabako. Pero kalugay ba ninyong suguon, oy, ibilin? Lester, Pa, nihapit o na mi sa amo. Nikaon mi daan o sa mi ni Anhe. Unya, naglungag pagyod. di na mo paniod to. Lungag. Kadaghang bugas diha, Dugay noon ko nga, nakatustos, dugay kay mo. Makaabot unsa mong luwi, Lester. Oh, di ni si Louie Delo? Oo, bansa ang papa, si Rolando. Burukin to gini si Rolando. Junior kuman unta. Ha? Kay nga no naman sad pa. Pangayoon man unta niya titulo si Yuta. Unsa? Nganong kuno pa? Kay sa iya kuno ning inahang Yuta. Sa ikaduha na akong asawa ba? Kini Yuta, giprinda ni Lilia sa una. Lugay ng panahon. O gilukat ni sa akong suod nga amigo. O ang among sabot kay siya man lagi nilukat. Hatagan ko lang siya og bahin ni Yuta. Sama sa mamahimong bahin ninyo nga ako mga apo, Lester. O gipatituluhan. O kay wa naman si Lilia. Ubos na sa akong pangalang naa sa tituluan ni Yuta aron. Unya kay kuhaon man kuno niya ang titulo kay sa iya kuno ning inahan. Mauto nga nagkalalis mig gamay. Kay
Wa man ako ihatag niya ang titulo. Medyo dili na maayo ang among relasyon karon sa anak ni Lolo sa ikaduha niyang asawa, tungod lang sa yuta. Kaya gusto mo nilang kuhaon ang titulo kaysa ila kuno ning mama ug dili nila gustong bahinan. Unya, Unya pa. Unsaon man na nato? Wa ko kauyo sa batasan ni Rolando. Gusto niya suluhon ang yuta kay sa iya lagi kuno ning inahan. Dili siya mamahin sa ulala kong pamilya nga mauka mo. Kay ako na bayaon tanang nga gibahin-bahin ninyong tanan, apil na mo nga ako mga apo, Lester. Di ba good sakto si Rolando pa? Hoy! Saya lagi na inahan kanya to. Una kay, giprinda naman ni Lilia. Kung nga akong amigo pa ang naglukat. So, dili giniiyatanan. Kay, prindado man niya kanya to. Pero og ako pa, dili na lang unta ko ganahan mangita og samok. Kay dili ko gusto nga magkasilo mi sa imong ikaduhang pamilya. Kay samok na kay ning yuta pa oy. Daghan ang maayong relasyon nga magkagubot lang tungod sa yuta. Samukan ko pa. Unya, kung ako ning ihatag ni Rolando. Ha? Nya, kamo nga akong pamilya sa una. Simba kumawa na ko, unsa naman? bitaw ma. Asam ta puyo ani. Niya gud ta magbayi ning yuta. Unya dinhin sa mi nagdako ning yuta. Ay, di ko ganahan og samok lagi, Lister. Gusto kog kalinaw. Dili ko gusto nga makakita tag-away tungod lang sa yuta. Ma, Tapos na sa pangan sa inyong apuhan ang maong yuta o ang titulo ni ini. Nga sa ato pa, may bahin ng imong mama, uy. Kay anak ma siyang papa ninyo. mga ganit tiya. Kini lang yus mama nga di gustong samok ba? Gusto mas lolo ninyo nga apuron mo niya og bahin. Kay iya manggihapon mong kadugo dong. Mo bitaw tiya. Hadlukan nyo guys mama tiya oy. Di mo ko siya gusto maglali siyang half-brother. Ay, duha rabaya na silang magsuon. Si mama nimo ang unang anak ni lolo nimos una niyang asawa og si Rolando sab ang bugtong anak nila ni lolo nimos ikaduha niyang asawa. Sayo na gyud unta na ang bahinong yutaa dong. Pero tiya, ang kuno man kuno tanan ni Tiyo Orlando ang yuta. Kaya ang iyang mama gyud ang original nga tag-iya ng yuta daw. Ay, o lagi. Pero hustong mas lolo ninyo nga naprinda naman ni sa ikaduha niyang asawa. Kunwa pa siya maning kamot nga malukat ni na inyo pa ka ning yutaa, ha? Uy, dili, uy. Marimati na unta dito sa giprindahan siyang inahan. Maong i-fight ng inyong katungod anang yutaa, Lister. Kung mahadloks mama nimo dong, ikay baroks bahing mama nimo. Tiya, nasab ko sa kalibog. Kung angayan bagyod kong mangusog nga makabahin ining yuta o alang sa bahin ni mama. Kibasin mawawan sa kuba. Pero kaysa ako naman ning lulong yuta, iya namang pangaan ang naa sa titulo human ni Malukat, may bahin yun siguro mi. Ang ako mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana. Kining yuta nga akong nadakan sa ikaduha ning asawa sa akong lolo nga patay na. Apa na prenda. Ug ang amigo ni lolo ang nilukat o gipa tituluhan sa pangan ni lolo. Si lolo na ba'y tag-iya ning yuta? Naabay sayop sa pagpatitulo? Ikaduhang pangutana. Gustong kuhaon sa anak sa ikaduhang asawa ni lolo ang titulo sa yuta. Kaysa iya kuno ning inahan. Sa iya pa bagud ning inahan nga naprinda naman ni og si lolo na ang naningkamot nga malukat kini. Ikatulong pangutana. Dili gusto ang anak sa ikaduhang asawa ni lolo nga bahinan ang akong mama nga maoy anak sa unang asawa ni lolo ug kami nga mga apo. Makabuot ba siya nga gusto man ni lolo nga bahinan sa ming tanang mga apo? Ikaupat ug katapusang pangutana. Maong gustong kuhaon sa anak sa ikaduhang asawa ni lolo ang titulo
Kay iya lagi kunong iprinda ang yuta sa iyang inahan. Makahimo ba siya ani nga sa panganaman ni Lolo ug dili na siyang inahan? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Lester. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog my golden voice. Ako ang inyong mapaminaw karong adlaw kay punto legal man ang ato ang mga pahigahisgutan karong adlaw, and of course because I'm a lawyer, ako usa ka abogada ato nang tubagon ang mga pangutana sa ato ang letter sender. Og kinsa tong gusto nga mopada sa ilahang mga suwat, pwede ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kung mga medical nga pangutana ay magkaguol, kay napamans namas Dr. Obra, no? Tubago na ni Dr. Obra. Usahay guys, magkakuyog mi. Usahay sad gyud di gyud ma-timing ang schedule unya kanang kay legal man ako lay mutubag niya. Of course, kung medical, of course si Dr. gyud na mutubag ana. Kay ako, doktor man ko, juris doktor man ko, si Dr. Medical, Dr. Obra, medical doctor man gyud to siya, ha? Thank you sa mga mo like ug mag-follow nako, Elaine Tantengco Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram. Lester ang ato ang pangalan sa letter sender. Walang niya gisulti iyahang address, pero punto legal ang iyahang pangutana kabahin ni sayuta kay si lolo niya kaduha na minyo. Atong nasaysayan ug nasabtan sa drama kaganina nga giprint ang kaning yuta ni sa ilola bali ikaduhang asawa ni lolo. Giprinda man. Unya, gilukat ni Lolo, unya na rehistro na to siya sa pangalan ni Lolo. Karon, nakapangaras riso ni Lolo, sumuni ang unang pangutana, no? Iyang nadak-an sa ikaduhaning asawa sa iyang Lolo nga patay na. Pero naprinda og ang amigo ni Lolo ang nilukat og gipatituluhan sa pangalan si ang Lolo. Si Lolo na ba ang tag-iya aning yutaan, naabay sayop ang pagpatitulo? Okay, di jud ko katubag kung naabay sayop. But the fact is, ang balaod na tumingon nga, nanay gitawag man good guys, ka ng presumption of regularity. So kung narehistro na siya, i-presume gyud na siya nga legal ug valid ang pagparehistro ana ug legal ug balido na siya nga dokumento ug maunay ilhon sa balaod, munay ilhon sa gobyerno nga tag-iya anang yutaa. Unless na ay mo gawas mo tumaw ug mo question ngadto sa korte sa legality of the title iyahang ipanalify, pero dapat iprobar niya. Unless na ay court order nga moingon nga dili inyong lulo ang tag-iya, the fact nga siya ang nakabutang nga tag-iya sa titulo, siya sa gyud mo ilhon nga tag-iya anang yutaa. Nobody can question the ownership anang yutaa unless moadto sila korte. Kunya kung di pa na ma-final ang executory, kung maprobar man gani nila nga di gyud imong lulo tag-iya ana, magpabiling gyud nga imong lulo tag-iya ana. Ikaduhang pangutana, gustong kuhaon sa anak sa ikaduhang asawa ni lolo ang titulo sa yuta kay iya kununing inahan. Sa iya pabagod ning inahan nga naprinda naman ni lolo og naningkamot nga malukat kini. Actually maglisod siya unless ma-prove na to no ang ilahang katungod not nga yang lula mo'y tag-iya, but by the fact siguro nga kay minyo, kung naminyo ni ang kumingkag ikaduhang asawa, legally na minyo, by law on succession siguro, no? If anak na siyang asawa sa imuhang lulo, nga makapanunod sila, pero kung wala gyud proof, lisurag yun, murag di taka, di gyud sila kakuhaan ng yuta ninyo. No? Ikatulong pangutana, dili gusto ang anak sa ikaduhang asawa ni lolo nga baghina ng akong mama nga mao'y anak sa unang asawa ni lolo ug kami nga mga apo. Makabuot ba di ay siya nga gusto man ni lolo nga bahinan sa ming tanan nga mga apo? Okay, of course tanan ani man ni. Like I said, ang presumption is ang imong lolo mangyud ang tag-iya anang yutaa. Wa mangyud maka-question ana, no? Kay iya man ang titulo unless ma-prove, no? And moadto og court to nullify the title as against sa imuhang lolo. Kung mahitabo na, okay, dawato na to. Pero samtang wa na, magpabilin gyud ang inyuhang katungod anang yutaa kay apuman mo sa inyuhang lolo nga mo'y rehistrado nga tag-iya anang yutaa. Therefore, sila, kung apo sa gyud sila, no, sa ilahang side, apupod sila sa imuhang lolo, makapanunod pud sila. So, equal footing mo as an
heir sa imuhang lulo nga mo'y giilang tag-iya anang yuta. Ha? Ikaupat ug katapusang pangutana maong gustong kuhaon sa anak. Sa ikaduhang asawa ni Lulo ang titulo. Kay iya lagi kunong iprinda ang yuta sa iyang inana na sa tanim prinda. Anong ilahang side ba? Hilig man kay mamrindag yuta gikan siyang lula. Hasta kani siya. Makahimo ba siya ani sa pangalan man ni Lolo? Of course, dili. Hagbay ra in many episodes na to, no, nag-ingon jud ko nga, di gyud na to pwede maprinda ang yuta kung dili kitay tag-iyas yuta. Ngano go ang prinda manggod pasabot ana is mo utang ka unya gigaranti nimo ang yuta in kaso ug di ni mo mabayran ang utang mahimo na nga ang katong yuta mo'y himo ng isip bayad atong utang nimo. Mo man ay nahitabo si imong lula, nangutang imong lula, giprindang yuta wa kabayad si lula na remate. Unya kaysa balaod balaod manggod nato kabahin sa pagpamrindag yuta inig karimate hatagan pa man naghigayon ang katong tag-iyas yuta nga malukat no redeem ang property. So, ang redeem kinsay redeem mo na mahimong tag-iya no sa katong yuta kay siya may nibayad unless nibayad imuhang lula ngadton nga sa katong ning redeem wa man. So, mahitabo ani is kwaon gyud no ang kanang maong kwaon gyud ang kanang maong yuta no. Dili gyud pwede nga mo nang dili pwede like I said mo nang dili pwede nga muprinda tag yuta nga dili ato liman lang kag kung di ka kabayad dili jud ka mo bayad kay okay ra man ka di mo bayad kay di man pwede kay mawad-ag yuta di ba di gyud mo make sense. So dapat ikaw may tag-iya sa yuta nya sa pagprindaan ng iyahang apo sa ni lula nga di man siya tag-iyas lulo man kamo kung kamo dili gud pwede. So kamong mga apo nga manunod kana mo'y pwede nga nanunod di ay nanunod mo'y pwedeng makaprinda ana kung wala nas lulo. Okay, pero kung buhi pa tos lulo aw siya mo'y mo prinda ra gyud makaprinda ra gyud yuta kay siya may tag-iya. Ha mga sukintig paminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran.